Panibagong adlaw, bagong kinabuhi, bagong kusog nga gihatag sa Ginoo. Kumusta ka igsoon? Mayong adlaw kanimo diha. Higala igsoon. Ikaw ba'y gusto unangandoy matug langit? Higala igsoon. Ang pulong sa Ginoo nagkanayon sa Mateo chapter 7 verse 21. Dili ang tanan nga nagtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Igsoon, dili ang tanan nga nagtawag og Ginoo nga makasulod sa gingharian sa langit. Kinsa ra man di ay ang makasulod sa gingharian sa langit. Nagingon nagkanayon ang pulong sa Ginoo, kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Ang makasulod igsuon sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga atua sa langit. Higala igsuon, ikaw samtang naapat aning kalibutan na. This is the training ground igsuon ng kita nga mga tao nga gibuhi aning kalibutan na igsuon. Ang atong gialagaran nga Dios balaan siya. Samtang naapat aning kalibutan na igsuon. Pag kinabuhi nga balaan. Kay atong Dios nga atong gialagaran balaan. Nangiyon siya sa unang Pedro chapter 1 verse 16, pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi. God bless everyone. Bye-bye.